Thank you kay Paring Jose. Ha? Bye. Kita ang sa puhon. Yeah. Sige, salamat. Sige, thank you. Hi guys, kumusta? Medyo taod-taod na gitang walay vlog no? Pasensya na mo ha. Medyo na busy lang ko atong mga miaging panahon. Kay naghako tayo magudmi sa among mga gamit sa panimalay ug giplastar na mo diri sa U-box. Ug usapod sa mga rason guys ngano wala na ko naka-vlog kay gibati ko og kalaay. I-share lang nako no tungod kay usa sa mga suod nako nga igagaw ming panaw na aning kalibutan na. And rest in peace sa imuha Kuya Jack. Sakitan gid ko sa imuhang pagbiya diri kanamo og nabati na sad nako ang kaguol sa maatong mga panahon nga ming biya pod ang akong amahan. Pero bisan pa man kung makaguol ato na lang kining timan-an sama sa ilahang giingon lumalabay lang kita aning kalibutana. But anyway, basi natingala mo nganong naami karon sa airport mo biyahe mi guys padulong og California, pero dili para magbakasyon pero para mobalhin na og puyo didto. Maong ingon ana ang title sa atong vlog karon. Mo move out nami dinhi sa Nashville ug mo move in nami didto sa Ventura sakop sa California. Guys, abot kami sa LA. Tapos kung ano may karon guys, padulong namin magkuha sa mong bagahe. Karon guys na namin sa gawas, gulat na lang niya ni Oguan shuttle bus no kay madto mi sa amo ang kuan sa Hertz kay nag-rent mo mi og car para gamiton na mo padulong sa Ventura guys. And first time na mo ni karon ko may idea kung unsaon yabi na mo og naay opisina ang Hertz diri sa airport pero wala man basa-basa ko diri guys. Musakay pa mi og shuttle bus. And yeah, ora, mo na siya guys. Hi guys, namin dito sa Hertz na office. Mga sa amin nagpa-reserve sa among rental car. Sila Lucas guys sa radio. Kita-kits na lang niya guys. And namin dito guys sa among kuan, iabangan nga sakinan Nissan Versa o ang amuang sakinan kay walay kuan walay kanang sa mapa bitaw guys dari so ginahawiran lang ni Mrs. Kita-kits lang niya guys. Hi guys, what's up? Abot na mi diri sa amuang bagong apartment guys na nami karon sa Ventura, California. Ug karon pasulod ko sa leasing office guys kay naman ko yung mga pilapanan pa ba. Right, see you later. Hi guys, what's up? Nami karon sa McDo guys. Ni udto mi dire. 20 lang sa order. Ha? 20. Oh ba? Kasi mga play kita dire. Pohon. Busy kami karon guys. Among lakon karon ng kuan guys. Kuryente. Kay di mi pasudlon kung dili na mo ipakabit ang kuryente. Ipa-transfer sa mong pangalan.
Miss Macdo guys. Hanapon mi diri sa kuan. Southern California Edison. Diri may magpa-transfer sa among kuan kuryente. Ay guys, karon maguli na ko sa sakinan nga mo ang giabangan guys. Tapos silang misis kay bili lang sila diri sa opisina sa apartment kay i-process pa to itong gi-applyan niya nga connection sa kuryente guys. Kita-kits lang taon niya guys pag maabot na ko dito sa pag-uli aning sakinan. Yo guys, abot na ko diri guys sa opisina sa Hertz. So iuli na ako ng keys guys. Okay go. So pangitahon sa akong opisina guys. Sa sakinan guys. Ang iuli ka na. So namali ko guys og park di ay. Dili di diha bantog daing na sa kadina. Di ari di ko dapat mo park oh. Kira mo guru kaliha. Okay, clear. Okay guys, park na ako. Hello. Everything looks good, sir. Thank you very much. Okay, thanks. Suman. Oh, nauli na nako. Mag-over pa lang ko. Sige, sige, bye-bye. So okay na guys no, nauli na ako ang sakinan. Karon guys, mag-Uber ko pa uli ito sa mong apartment. Nagpaabot ko si Janet dito. So guys, nakikuha na ko Uber. Mao ni siya. Babae nga tong driver. Ulat lang ko guys. So nabot na akong Uber guys. Tuwa siya dito sa Pikas. Nag-park. Parehas may giparkingan. Dili mao. Yung sudla, no? Alright, yeah. Can you use that seatbelt, please? Because Oh, it's not sure, sure. It's gonna be noisy. Sure. And it's Probably. From work? Me? Uh-huh. I'm just returning Something. the rental car. Oh. Yeah. Okay. It was expensive? Like around $100 For how many days? 2 days? just one day. Oh, Yeah. it's expensive, huh? I rented from the airport, LAX. Uh-huh. Yeah. Oh. Then I that's just why. return it there. Uh-huh. That's why. Thank you. Abot na ko guys. And friendly si nanay. Grabe katabian. Antod sa ako ang pag-abot diri guys, gatabi ra gid mi. Hi guys, naabot na mi diri sa amo ang apartment. Kasulod na gid mi guys. Si patio. Abot ka ha. Ang ingon mo gunya pang heater ra daw na. Wala may AC ko bata ko apartment may AC. Ayun na ihay. Ah, di mandar oh. May pang heater lagi na. Heater mo ang ingon mo dyan. And nag-wonder me guys kung asa ang mo ang AC ani, air condition. So gikan diha guys. But dire ang kusina. Tingnan na kaya si Lucas oh, si dagan-dagan. Abot dire. Ang labanan. Washer and dryer. Then ay laundry guys. Cabinet, closet. Butangan ng mga toothbrush. Then may mga CR. Kuraan kayo guys oh. Timer pang switch. Para sa fan. Ayan dili ang kwarto guys oh. Bali one bedroom na rin yung balay guys, nagyabangan.
sila ko sa amin dito. So wapay sulod mong balay guys no. Awan pagayo. Dayon mamalit sa mi ani og mga pagkaon sa ubang gamit kay kuha naman diri karon. Alas 4 na, media. Ting panihapon na. Hikay na mi. So maglakaw mi karon guys. So diri na sa ni kutob niya akong vlog guys no. Kung naabot mo ka diri. Taman sa tong vlog. Daghang guys salamat no. Sa pag-uban sa muang pag-move out o pag-move in diri sa Ventura, California. And yeah, this is your boy Aritoy. Yeah. Pag-amping mong tanan diya guys, kay mag-amping sa midri. God bless ka na itong tanan. Peace and I'm out.